Laaya doon ang balaya ni ba. Sige na tag liok-liok to eh. Tiladlagan eh. Ha, itong mga barkada na ko eh. Nag-gaagis pala. Oh, saman. Bantuon ako namin. Bantuon ako. Og. Bukas. Ha? Ako na po. Grabe na po. Ngayon niyo. Palaga pag niyo panagsa. Yo, pangbugas na daw. Mga pak di eh. Ano rin bugas na dito? Muna mo liyok sa balay tanan. Bot niyo mo. Ano? Dili. Kuray, isang tao doon sa balay. Tara ba ni? Suri ta. Hamda. Palingkin na. Ano ba? Nga kayo karon. Tara. Tara. Tukan, tignan mo minyo. Tara. Tuban, tignan mo minyo. Gabrihan. Wala mo dra. Lakaw na ko eh. Ha, kinsa dili abrihan lang niya. Tara ba ni? One hour later. Gayang yan ay. Dinar to nang imasa mag isa kauras ang gusto kaabot pre. Uy, dali na mo dire. Gina kung paabot ba? Uy, ka ba din narang nagarang eh. Tisa, motor ta oy. Tara. Tara, maglagan na. Tara. Hey guys, nami diri sa I love you Korea ba? Diya sa kuan. Mo na Naag nami. Tahan mi ka. Ham ta bade. Suri ta. Terus. Sama ko sa siya, tunay na kaibigan, di kita iwan. Hello guys, nami di sa Tulda karon kaning may circle na bagko dire. Ay sa nako, naguna ako daw kauban. Oy, bre. Tingi pun mo no. Nalaag rin ni guys, sisibat na nakahilo guys. Bugas og plato. Sige, manaka sa. Oh shit. Oh. So mo ni diri ang Korea. Oh shit. Oh, yung Korelia. Ay, yung Korelia. Di Sipal, Abot. Yawa jijibo. Sorry guys, wala si pagdala si Iloy kay buat aton tong buanga to ay. Nag-rip mo to. Mayo to. Namayot to sa inyo na. Ang warta pa to kay may pagpainit to niya. Picture ni. Dali ta. 1 2 3 go. Oh. Gi ako na pod. Dire kani man picture. Sabi to dong, litong. Sige, ito mo. Sige. 1 2 3, 1 2 3 go. Okay, yo. Wala bisa itu shop to. One, two, three, go. Ah.
So, ipret. Go. So guys, ako pinakabata rin sa tanan rin. Ako pinakapapo. Manam taglaag. Sama, manam taglaag. Manguli na miya. Muli kami, bye-bye. Muli na mo? Sige. Kaya po kay. Wala na yung gaston nun ba? Yeah. Muli na. The next day. Tuog na gawas buang oh. Tara. Tara. Mugas na ito. Tuog matakasan ko nimo ha. Bil, mugasan no?